Mihatag og direktiba ang syudad sa Sugbo batok sa mga nagtulo og walay tabon nga garbage truck nga nagtampo sa kaugawan og baho sa kalsada. Kini human nga may paggawas og memorandum number 2026-00077 si Cebu City Mayor Nestor Archival nga mitinsahan og Enero 23, 2026. Base sa maong memorandum, gimanduan ni Archival ang tanang punong barangay nga sigurohong lig-on ang tabon dili magtulo og mayong kahimtang ama sakyanan sa basura. Samtang ang barangay manubag diretso sa ilang mga driver o kontraktor o ang paglapas mahimong mapahunong o masilutan bisan sa lain nga jurisdiksyon. Ang direktiba gibase sa Republic Act 9003 o Local Government Code isip proteksyon sa kahimsog sa publiko ug palibot. Gitataw ni Mayor Archival nga gikinahanglan ang hugot kapag sunod aron mamintinar ang kalimpyo, kaluwasan sa publiko ug pagpanalipod sa kinaiyahan sa dakbayan sa Sugbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.